lang hilin eh. Good morning. Padung ako sa ultrasound room dapit. Ano ko sa ano lighang schedule karon sa ultrasound. Sa tagsapay tao, lahi man dari sa Coop kumpara sa provincial. Upay na una. Puskan person maning ngani gani di parehas provincial nga grabing gubuta. Apo jud ko sa Ginoo kanang wala ka kulian ning ultrasound karon kay ka puy jud balik-balik. A few moments later. Yan ako na riskuan, guard. Dili po ko pasulun dani kay palis na kuno. Tutok din na po ko dani media. Pagpabasa ra, grabe sila kahigpit. A few moments later. Hi, good morning. Maadong buntag sa tanan. Salamat gihapon, Lord. Ang isir ni Jogang lakaw gapon. Abi na gapon ug mahaman ako sang lakaw kay pamatuglas ng lakaw nga autong ultrasound sa Coop. Dismaya gihapon ko sang lakaw kay ang result sa ultrasound nakabasa man gihapon sang doktor lain na ang proseso. Mag-give up na jud ko dani kay grabe lang proseso. Tagaan ko nag-repeat sa MRI. Kinanang ko na ma-MRI. Hapod. Kaya bawa ba siguro mag-MRI o pila? Ang kaaba ni Inganog. Suway ko nagkukuta sa provincial. Ang nabay MRI kay makadagang mo na sakit. O ang nabay MRI pas provincial. Mga tuwa ganit. Ultrasound sila. Ang nabara ng huna-huna o grabing pasikot-sikot sa ang kuan, problema. Wali magkakaduhan ako ng pa-ultrasound. Laboratory na. Napagdili ay lain, MRI ko no. Manang ginanaw. Pa MRI ba ko? Mutan ako ninyo. Yung advice katong nagsigig. Sunod na ho. Bangay pa ba ko magpa-MRI?
Ganing tambag butong hang gipuyan sa una nga nasulp dastis kay isang bana bago pong biopirahan ato ko nung second week sa February wa man kuno laboratory raman ultrasound na maglaboratory ka ako ano na mo ko MRI ito na po yung sirhan hiingan nga MRI lagi ko no kay na ako no kuan sapat sa liver di ka po na ko balik-balik sana ko kasi manang balik-balik karon adlaw semana ron na mabuhay pagngana na provincial kali ni baso pa lagi ko siguro ko pa-admit saan pa-admit kung admit mabagus ko mabato to plano pa-admit kay aron pagproseso di mag asa-asa mo man day gihapon kay mao day lang niya na kay provincial wa man day sila di man sila kompletong gamit kay wa man sila MRI wa sila ultrasound di man magmayo pa kuno mo wan daw ihat-ngat pa kung mayo o sa bagay yung ginuwi magbot gana po yung advice na second opinion kuno ko patun naman ko nung kusubay pananglitan o mahal ang bayad sa MRI balik ko nung kusuno magpatsik up ko balik din usab dito basin ko nung unsay kon kay kang paminaw na sa provincial mura mag di bintuhan ko sa mga estudyante da mga strikta ra badud mga strikto maitok ra badud makakita og cellphone nga nagkuan kay kuno bawal ko nung video mapiriso kuno ko ina pa ko doktor gapon tong sa kadoktor nga di ka mag-video sa aninay grabe kay higpit sila grabe ra ba sa ngaliwaran sa di ra ba sila makakuan og kasi nauna kay mga guard food di pud ka sila makakuan kay guard food kisa tungdos dughan mao puy unahon silbar man jud ko kay tong niaging balik-balik na lasing ko pa ko maabot ika pila ko makalingkod unang hatag ahang pinapan nga papel maway mabasa ang maabot nung tagalas 9 na mo'y mauna nga na sila ka kuan sa provincial pero harang gawanta mo lagi kaagwanta ko karon simana ko karon last ng lakaw gabi nakauli ko gabi alas 7 na may mamatog ang result ko ang ultrasound sa kuop man murag kagip apon ako o kanang MRI mahal man na nagusad ra magaliming patong pa-ultrasound gapon diskarte na kung bulita datong payag sa ultrasound nga 1.5 sa kuop mura mga labit itong katong nagingan nga ngano kulong di ko uban-ubanan isod po magsigaban-uban ang pamasahay grabing mahala makaya pa man po na araman sa nag-ingnan nga araman ready na mag ilang cellphone dugon sa iyang lakaw kay naamay cellphone hinamay ningingan nga ngano kulong ako ra isa ako ningingan nga di ko magpauban kay lisod ka ag lakaw ja kung kami manglakaw ang pamasahe ja okay naman kung ako pasting mong pagkaan sila mga pasmog apil daghan na yung mga daot daghang mag-uban-uban kay mga lipasan nas kaon nung kaya pa man ang lakaw-lakaw manang akura pero kaanda man po sila sayang message da katuning comment nga ningon nga pwede ra kuno ko mangadyo ang isulti nimo di na kinahanglan mangadyo may gusto mo hatag di na panistin mga adyo papasamang bokabularyo ng mga adyo di ko pa rin nasuban nga mga adyo pampura ko sa Ginoo at ako sa Ginoo mga adyo kaya na magwiningingan nga pwede ra ko na ko mga adyo tabang di ko mga adyo tabang o katong taong tanaw ang angay mong hatag di na angay pangadyoan Ginoo rin na sayod unang salamat ninyo sa inyong pag-advise amo paning sabot-sabotan og makapay MRI ba ko okay buwan mas panahon karon kay bawa naman mo
Saka lisod mangitag kwarta ng panahon na grabing paita. Si Ma'am Gaga ning istorya nga mao lagi to magsikan opinion kuno ko. Basin mo na naman to sundo ng isang istorya. Sa ilang tambag nga mao na kay ugo. Mga kabuto na maglangit ug di mi maka afford para MRI. Nung karon murag huibis naman ron basig ugma. So na magdong og ubay kanya pa Malaycos Cortez. Ako na naman gyapon siguro kay limang pagkagungatog ubay og nakoy magdako kauban nga ang pamasahe din ni Cortez padung sa ubay 200 man ug ani agis pikas 200 ka pinagatos pikas pud agiun mo nang sabot-sabot pa meron unsay among kasi upaw napunay gi buhat na pulas upaw sa isang amo Madunis Ma'am Chiri sa Valencia kay masinabtanon ug unsay sa karang bisihan niya buhian niya po sa upaw mo nang nag-uupo ko maganahan nga og si upawan ni mag-uron-uron pud na guban-uban kay naapoy trabaho gawat ug nga tanggong naming tanan samot na wa nay mo kuan mag financial ginagmay madun na masupa og dadto kay masampit man. O nang kita-kita lang ta sunod sa ansay among lakaw mahuman man din ang gihatag nga request advice pa kung asa ko dani mukuan asa ko mga adyo dani nakadagan mata ko sa DSWD nga laman siguro kumupadong katong nag-ingon nga kuan katong nangadto sang number gapon nga mujikas kun sa gamayng tulong ara pong gihuwat wa po ko paabot ra po ko isa to pa ha katungan sa vlog nga ning hatag og ngadto number na ha pa Millions ko vlog. Mama tining message na gahapon nangados ang number. Salamat ko nimo. What ako name? Millions ko vlog. Di ay nakurat ko gapos mga alas 5 na ay nanawag na nga baji. Abi ko gani na ingon siya nga ako ba ko si Evangeline. Ingon ako ma'am na ako may tulong ko nung gamay sa katong millions ko vlog maning comment nga mo man to siyang comment na sa unang buwan nga kanalaging giway signal di na mabasahan ang mga comment mo man tiningan nga willing ba kuno ko magaling magbaboy ato sa nga niingon nga kuan mo tining comment gapon nga na akong sige gamay tulong salamat daan salamat ko nimo udah ke nga sorry po sa aging buwan nga di ko makareply kanilang signal ito sa amo nga nagkamang Madre Denise Cortez kaya aman dani ug na kay mamiso makasignal kay amay pisonit adoo mo nang masaksip sisib ko upload og ani ko dani kay amay pisonit pero makaulit na kog Alicia ana po dadto na unload na pagkuan dadto kay di man ko makakunik sa mga naay mga packet wifi magdita raman unos bunah dengan salamat katong suwaybay subabay dili manindog sayang lakaw dili ko pasagda sa Ginoo ang igagaw ni ingon nga na akong daghang kwarta sa mga parente pero di naman ko kinahanglan mo ingon katong igagaw nga nagsuportag ginagmay kanunay duhan salamat nimo di naman ka magpahingaan duhan salamat laman nimo ikaw lang kakinsa ka salamat sa imong kabuotan sa gatong mas kanya tura
Salamat ko nung dako nawa ko nung pasagdi. Daghang salamat. Kita-kita lamang ta sunod na hang lakaw o unsay ang mahimo karong adlaw. Ang bintang tanan. Daghang salamat Lord. Bye-bye.